Kristo maayong buntag kaninyong tanan. So karon may igsoon aduna na po kita ipambito isang yaw mahitungod kini sa pulong sa Dios. So karon may igsoon aduna lang kita itubagon no kay atong nabasa din na sa social media gahapon nga naghukom siya sa mga tao o sa kanato may igsoon sa mga Katoliko nga o bisag dili Katoliko may igsoon no iyang gihapon hukman nga ang pagkaon daw sa mga mahugaw so maimperno. So mo na may igsoon no. So atong pagahisgutan o atong tema karon ang pagtubag may igsoon no, nga mahitungod sa mga pagkaon. And then mga igsoon aron masayod kita no ang mga kana nga mga balaod mga igsoon no nabilong kana sa mosaic law mga igsoon no or kapanahunan or balaod na ni Moises kaniadto mga igsoon no. So kung atong pamalandungan ug atong basahon dinhi sa balaang kasulatan o Biblia, sumala din na sa Kolosas mga igsoon no, kapitulo 2 bersikulo 13, kay dili man kita mga Hudiyo mga igsoon no, kay mo nang wala kita nahisakop ana nga balaod mga igsoon no. So atong basahon para makita no. So Kolosas kapitulo 2 bersikulo 13. Para masayod din sila mga igsoon no, nga sige sila og pasangil. So kana ilang gipasangil mga igsoon maoy maabot ang panahon mga igsoon no, mahiagom sila sa ilang mga pasangil. So mabasa na to na sa Biblia mga igsoon no. So dinhi atong basahon na. So kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo busa wala may sakop sa balaod apan karon gibanaw na kamo sa Dios uban ni Kristo gipasaylo na kita sa Dios sa tanan tang mga sala. So mao igsoon no. So kung ato ning sabton dire ang konteksto mga igsoon no nga kini nga balaod mga igsoon is kay dili man kita mga Hudiyo so busa wala kita mahisakop ini nga balaod mga igsoon. So mo na no nga wala kita ilabot na ug ang mga igsoon aron masayod kita no diha usab sa 1 Korinto kapitulo 8 bersikulo 8 mga igsoon no ang pagkaon dili maoy makapadaol ngadto sa Dios or dili maoy makapalayo kanato. Para atong basahon mga igsoon no para makita nato ug masayran nato nga dili importante ang pagkaon arang alang sa kaluwasan mga igsoon no. So atong basahon. So 1 Korinto kapitulo 8 bersikulo 8. So nga atong basahon mga igsoon no atong i-highlights para mas maklaro no. Hinuon ang pagkaon dili makapaduol kanato ngadto sa Dios ug dili makadaot ang dili pagkaon niini o makaayo ang pagkaon niini. So mga igsoon no klaro ug dayag no. Dili makadaot ug dili pud makaayo ang pagkaon ni o makadaot o makapahilayo kanato igsoon no. Kay ang pagkaon may igsoon dili man na maoy punteriya o dili mao na ang maoy makapalangit kanato o maoy makapalaglag kanato igsoon no. Kay ko ato sang basahon dinhi sa Roma igsoon no. Roma kapitulo 14 bersikulo 17. 14 bersikulo 17. No? Kay ang gingharian sa Dios mga igsoon no, dili pagkaon. So atong nagaingon diri, kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon o pag-inom kun dili pagkamatarong pakigdait ug kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo. So klaro og dayag mga igsoon no, kay ang gingharian diay sa Dios mga igsoon so dili ang pagkaon o pag-inom mga igsoon no. So ang importante diha mga igsoon aron kita malangit ang pakigdait ug pagkamatarong mga igsoon no, ang gihatag sa Espiritu Santo. So kini ang atong mga kaigsuonan nga sige sila og pasangil ni ana. So sige sila og bisag nakabasa lang konteksto mga igsoon no, wala po nila sabta og maayo kung asa kana nga para sa kinsa ka ang gihatagan og balaod diha na igsoon no. Nung nadayag nato mga igsoon dito sa Kolosas ang mga Hudiyo ra ang gihatagan ana mo. Kay tungod kay ang diha sa Israelita mention o mga Hudiyo mo na ang mga pinanggang katawan sa Dios o gipiling katawan sa Dios mo bitaw nga adunay mga pipila kanila nga mga pagkaon nga gidili kanila mention no sa unang panahon mention pro apan karon mention no pag-abot sa atong Ginoong Kristo so wala na mention no kay gilimpyuhan na tanan sa Dios. O kini mention diha sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 1 ug 2 mention no ang paghukom sa isig ka tawo mention no nga maghukom kita so makadaot o makalaglag kung unsa atong gihukom kanila mention maugayod pod ang atong madawat mga igsoon no. So pareha ni atong atong igsoon na pinalangga nga mga SDE mga igsoon no nga ang iyang pasangil mo ni nga malaglag o maimperno ang mga nagkaon og baboy o uban pa mga igsoon no nga gibawal. So atong basahon dinhi sa Biblia mga igsoon no nga Mateo kapitulo 7 bersikulo 1 ug 2 mga igsoon no. So atong i-highlights. Nga nagaingon diri, ayaw ninyo hukmi ang uban aron dili kamo hukman sa Dios. Kay ang paghukom kay hukman kamo sa Dios sama sa paghukom ninyo sa uban. Sukdon
kamo niya sa samang sukdananan nga inyong gigamit sa uban. So mo na ang punto medyo no, kung nagsige ni pasangil ni ato ang pinalangga nga igsoon nga isdi no nga ingon maimperno. So kana kang iyang gipasangil siya ang mahiagom niya na medyo sumala dinhi sa balaang kasulatan no. So wala ta kita dili kita makahukom nga kuno mismo ang Dios o mismo ang balaang kasulatan ang nag-ingon nga kung unsa lang gihukom mao ang ilang madawat mention no. Di na mention masayod kita nga ang paghukom mention walay laing makabalo ni ana. So bisan pag unsa ta kadautan mention so bisan pag unsa ta ka maayo mention no. So sasama sa atong gilansang sa krus sa tapad sa atong Ginoong Kristo dautan to nga pagkatapos apan bago siya namatay nakahinulsol siya o nakapangayo siya og kapasaylohan sa Dios mention so gipasaylo siya. So ang mga taon kaniadto mention unsa may na siguro na gyud mga daghan nga nag-ingon nga maimpierno to pero wala kita masayod mga isyu no. So kung nabasa na to dina sa balaang kasulatan nga katong tawana nga nangayo og kapasaylohan diha bago siya namatay nalangit siya mention. So unsa pa ka no kini ato mga kaigsunan no kung mga sige og pasangil so sila ang makadawat sa ilang gipasangil. Sumala dinhi mention no atong basahon nga walay laing makahukom mention no ang Dios ra gyud. So dili pug kita masayod ultimo mga anghel sa langit mention no dili kabalo nga luwas na bata mention no. So unsa pa kining mga kaigsunan nato nga mga dili katoliko nga sige og pasangil nga maluol impierno na daw pero mura na sila Ginoo mention no. So atong basahon dinhi sa Hebreo man no mention no. Hebreo kapitulo 9 bersikulo 27 nga nag-ingon rin ang tanang kinahanglan mamatay sa makausa og tapos niya na hukman siya sa Dios. So klaro og dayon mention no nga ang Dios ang maghukom sa atoa mention no. So dili ta wala pa kita masabi bisa pag nagbuhat ta sa maayo tanan mention no nisunod sama ni San Pablo mention no usa ka apostoles nga nisunod na siya no bisan pa magpatyon siya nga sa iyang pagtuo misyon no wala gyud niya gi-give up ang iyang pagtuo kang Ginoong Kristo. So unsa may giingon niya misyon no so dili siya ang Dios ra gyud makahukom. Sumala dinhi misyon no ang Dios ra gyud ang makahukom misyon. O kitang mga tao misyon no o kita mga pinili sa Dios misyon no wala gyud masayod nga luwas ba siya o luwas ba ta mga misyon no. Mao na misyon o kini misyon mao na atong pamalandong klaro na to misyon no nga magbasa ta o sa Biblia o atong sure dili lang ta maminaw sa atong mga kapasturan nga leader diha nga mao ilang tema imo pong istadihan imo pong subayon kung dili ba makadaot kanimo kay kung sige ra pug kagtuo din namin niya wala kay pagtuki ang lagmit mo na makalaglagan ka nato mitson so mao lang kato mitson nga tuwang tubag sa atong pinalangga nga igsoon no nga naghukom sa iyang isig ka tao so nanginaot kita nga unta aduna kamoy gamay pagtulunan nakatunan may tungod sa pulong sa Dios o pagtulunan isip katoliko mitson. So, subliyon ko pag-usab, maayong buntag kaniyong tanan, og dalaygon ng Dios. God bless.